Timekeeper, Brad. Okay. Yeah, Brad. Felix Negri sa 70 Adventist Church. Amo dito. Dari sa Plaza Independencia. Og si Brad. Pereira, Brad Pereira ng Atbango si Brad. Magilimutan sa membro sa Iglesia ni Cristo Manalo. Ano debate rin sa Plaza Independencia. Ako mamatudan nga ang rudlo sa Iglesia Katolika na adunay usa ka simbahan nga gitukod ni Kristo. Wa gyud namgyud ang Iglesia Katolika o matuod nga Iglesia nga gitukod ni Kristo. Ang malang kasulatan nagpahayag yun mga kaigsunan, adunay tagna ni Propeta Daniel sa Daniel 2:44 suma sa King James Version. Matud pa rin mga kaigsunan sa King James Version 2:44 ang Daniel 2:44 mga kaigsunan. And in the days of the three kings shall be God of heaven set up, the kingdom shall never be destroyed. So among gingharian na di gid malupad. Nya unsa man ang gingharian nga gipahayag ni Propeta Daniel. Mao ang gingharian nga Diyos bagong-tugon na gitukod ni Kristo, the kingdom of Christ in the Catholic Church. Mula sa Mateo 16:18, matod pa sa dinating mga pinulungan, Tuis Petrus, et Superam Petram, Idibicabo, Ecclesia Mea, et Porte Empere, non Rebelbon Adversasia. Sa English nga ubad, so I tell you, Peter, upon this rock will build my church. Even the gates of hell shall not prevail against it. Sabi niya pa, ikaw, Pedro, gabaw ni bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Sa kakaan sa kamatayo, dili makabuntog. Hinsay na mulong na si Ginoong Jesucristo, usa ka iglesia. So usa ka simbahan ang iyang diskutan diya sa Mateo 16:18. O kung sa may ngalan ng simbahan na nga among simbahan nga yung gitukod mismo sa Kristo nangang simbahan. Marcos 11:17 matod pa sa Latin nga pinulungan, Domus mea domus orationis est, buka vitor omnibus jetibus. So Marcos 11:17 na sa Griego na gitawag na kletisitay, gold iya yung pangalan ang balay sa pagampo sa tibuok kalibutan, meaning universal. Kay ganing Katolik mga kaigsunan, suma sa Griego gitawag man og sa buhat 4:18 Greek yun, Katolyo. O ganing Katolyo, one word gina siya sa buhat 4:18. Pasaw ng Griego mga kaigsunan, buhat 4:18. 4:18 dra Katolyo. Unya namtay di Greek dictionary unsa ning kining Katolyo. Huwag ni kabok day tanaw na to ang Greek dictionary mga kaigsunan nga ningon sa page 38 Greek dictionary, Katolyo meaning general o universal. Katolyo. Una, gipakapa rin sa Gagruller International Dictionary. Itong tanaw ng Katolyo, mga kaigsunan, ang word Catholic, mao gid ang
Katolyo meaning universal. Basahan to ang maong The Gruller International Dictionary, page 213. Catholic Catholic sa dito na to sa Grigo mga kaigsunan. Oh, Greek Catholicos from Catholio in general, universal. Oh, universal, general, all inclusive. So makailapon sa tibok kalibutan ang word Catholic. Yan na sa Lucas 4:14 sa Grigo ang ganayon. Kai fime exulten, tis Catholis, pirikuro pinauto. Lucas 4:35 sa Grigo, Catholis, meaning universal makailapon. So na ang maong pulong Katoliko sa Grigo. O niya, ining Katoliko nga nganlan ni Kristo, Katolikong simbahan, mao ginaingan sa iglesia nga gituko ni Kristo. Kay mismo ang dagkong libro sa tibok kalibutan, ining The Question Box by Reverend Bertrand Goodwin. By the way, ang debate isip affirmative side suma sa the art of petition and debate under the theory burden of proof. The affirmative case has the duty to establish the issue. Yeah, the negative case, on the other hand, may deny all the issues involved the proposition. Sa to pa, ang akong gipahayag, huwag niyang waron. Yeah, sumasa kining magagamit ko sa non-Catholic references, Mr. Moderator, o Catholic references. There is a question box by Reverend Bertrand Goodwin, page 133. Nga, ningon dire yun. Page 131. The early fathers often declared that the Church is Catholic. So, sa Kabagitan Santos, si San Agustin, nga may mention yun. The name itself of the Catholic Church. Oh, so mo niya ang ngalan sa simbahan. O niya ang dagkong libro sa tibok kalibutan, bining Duway Rems, sa nagpahayag the Kingdom of Christ in the Catholic Church. Nadilig yun malukta. O niya, ang simbahan Katoliko mga kaigsunan, mo'y gitukod sa Diyos nga matuod kay Diyos may gitukod. Ang buhat mo'y 21 sa Grigo taro man kay ang pulong sa Basig Estima imin on Ecclesia Catholistes tes Judayas kay lalayas kay Samarias irinin ikinin uy ku muduminin. So ang Iglesia Katolika makailapon sa buhat mo'y 21 gihuban na sa singubang Biblia ang buhat mo'y 21. Ito masahon ang buhat mo'y 21 sa Watchtower Bible. Noy 21. Unya sa pagkatinood ang kongregasyon lukop sa tibok Judea o Galilea o sa Samaria misulod so sa kayugto sa kalinaw milukop ang iglesia o kongregasyon. Una nga tukma ginang buhat ng 21 sa Greek New Testament ubad sa ang balang kasulatan sa Saksi ni Jehovah. So muna ang bahayag nga Katolikong simbahan gituko ni Kristo. O niya mismo ang pasugo magasin sa Iglesia ni Kristo. Ang tanawon kaya yung tima secondary evidence kaya yung tima base may Biblia referensya. Ngayon din sa pasugo magasin
atong tanaw ng kay usa sa mga pasyanan sa tukat mga Iglesia ni Cristo man eh. Naingon diri yun sa Marso to April 1980. Sana Marso To April 1980 sa Pasugo Magazine, the church founded by Christ is here for the first time called the Catholic Church. Asa to pa, mismo ang Pasugo Magazine sa Iglesia ni Cristo. Ang Iglesia ng gituko ni Cristo. Sa unang panahon, gitawag ko Iglesia Katolika. Klaro na ang Pasugo Magazine ang Marso April 1980. Mismo ang inanggal tungat pang Iglesia ng Cristo. Kunya, laing ebidensya mga kaigsunan nga kining maong Pasugo Magazine. Huwag ila paging inigar rin nga ano? Pasug November to December 1988, page 12. That the only Catholic Church is founded by Christ. Kanya kining Catholic Church, that the historical Church of Christ, which was established in Jerusalem in 33 AD, is the Catholic Church. Sa ito pa, mismo ang Pasugo Magazine sa November to December 1988, page 12, ang Iglesia nga gituko ni Cristo dito sa Jerusalem, wag is Pilipinas sa Jerusalem yun. Ang Catholic Church na simbahan. Kay namay iglesyang tinuko do sa Pilipinas basig makaingon mo nga doon na iglesyang tinuko sa Pilipinas. Masad? Dano? Christ established His church in the Philippines. So naasad ako lang tande pero di kuminsyon sa simbahan na kay huwam sa magpubarog eh. Nasa simbahan nga gitukod sa Pilipinas. Yada rin nasa simbahan gitukod sa Jerusalem. Sa ito pa na ang pahayag ini siya sanay ka series of articles of the fundamental doctrines of Iglesia ni Cristo. Kaya ang dugang libro Brad Jeffrey Kelusa, ang Gruller Encyclopedia Volume 5 page 106. Lagi na yun. The Catholic Church has divine society founded by Jesus Christ. Araw kayo na sa unsang referensya Gruller Encyclopedia Volume 5 page 106. Unya ang ubang referensya mo ang International Encyclopedia Volume 15 page 520. Roman Catholic Church. There are two equally valid definitions of the Catholic Church. Comparable the twofold natures of Jesus Christ, its founder, who was both human and divine. Nga sabihin siya pa, ang Iglesia Katolika Romana, matandi ato sa duha ka kaniya nga Diyos ug taong matuod nga si Kristo mo'y nagtukod. Laro kayo na, Roman Catholic Church was founded by Christ. Mauna nga ang mga dagkong libro sa tibok kalibutan nagpahayag yun nga si Kristo may tutukod. Ang Young Student Learning Library Volume 18 page 2120. For the first 1,000 years after the death of Jesus Christ, all Christians were members of the Catholic Church, of one religion. Sabi ni siya pa, usa ka libo katuig milabay, gikan sa kamatay sa itong Ginoong Jesucristo, ang tanan Kristiyanos, membro sa usa ka religion, mong simbahan Katoliko. Unya usam ning simbahan na sa 2,121 page sa Young Student Learning Library Volume 18, Roman Catholics religion and Roman Catholics that their religion was founded by Jesus Christ. Klaro na nga wagi libro sa tibok kalibutan nga nagpahayag yun nga dunay tao nga nagtukod sa Iglesia Katolika nga ebidensya yun nga dili si Kristo may katukod.
Klaro na kayo na. O niya, ya sa kuan mga kaigsunan, ubang referensya, ang Word Almac ang Nabucco Pax. Taghangin ng mga Word Almac Cebu Kalibutan, nila yung edisyon. Pero adunay mga lalaing reliyon, pero ang Roman Catholic Church, traditionally founded by Jesus Christ. So nagkasinabot ang nagayo sa mga Word Almanac, ng libro nga lalaing edisyon, nga si Kristo may gutukod sa simbahan Katoliko. Yes, Kristo, sama ni Kristo. Mo na ang Kristo mo ang nagtukod. O niya, ang word religion. Murag masinapin ng Iglesia ni Kristo rin. Ulong ni Kabo. Word religion, no another son of the different beliefs. Nadiri ang Alas 5:30. 5 minutes more to go. nagiyon diri mga kaigsunan ang Jesus Christ. Nagiyon diri was one of the world greatest religious leaders of the Christian religion was founded. So why may laing simbahan nga reliyon nga nagunas sa kalibutan? Suma sa Encyclopedia Britannica, volume 15, page 185 to 86. Ngayon ito nga, the Catholic meaning, from the Greek word Catholicos meaning universal, and can be traced to the early period of Christianity, that there is only one Christian church. Well, ay, na simbahan Katoliko. Unang simbahan Katoliko. Ya, ano na may minuto, Brad, lukay-lukay, pila na ka minuto. 4 minutes na. Timana na to ang debate, Mr. Moderator. Suma sa lagdas debate sa nature of debate. Ang unang mo stand mo ang affirmative. Kinahanglang di mo gawa sa tima. Nga akong di pa matudaan, ang Iglesia Katolika, kung tinukod yung Kristo, wala lain, sumala bibig referensya. Kay basin na misgot sa inquisition, wala po sa tima. O misgot sa klayang topic, o katuloy ba uban pa, wala po sa tima na. Kaya gipirmahan na mo organ ang gipirmahan, kaya natay daan o gipirmahan na debate. Nga, nature of debate, sud ko sa topic nga itong pahayag, ana siya mangutana. So what I discussed or presented, it is my standpoint. So muna nga, kung ipahayag nga Catholics are founded by Christ. So kung dagan Mr. Brito Glenn Tima, misleading. Kaya kung mo pahayag niya na. So muna nga, ang punto sa itong pinanggang katbang the center of this debate regarding the founder. Kung makahatag siya na doon ay laing tao gawa si Kristo ang nagtukod si Iglesia Katolika Romana. If Jesus Christ is the founder of the Catholic Church, who is the founder of the Catholic Church? So yan ay presentar daog siya sa debate. Hindi siya kahatag mga kaigsunan nga adunay laing gawa si Kristo na nagtukod. Sa akong pagkubasa kong ibabarog Brad Jeffrey Kilusa, Brad George Sorepel, nga ang sindro sa debate kipirmahan, mauman ng Catholic Church founded by Christ. So muna nga ako lang gihatagan o tungod sa lagdas debate nga ang maong pahayag that nature of debate, the definition of debate, mao gina ang one of the various formal argumentation, mao gina ang basihanan na to nga akong ipahayag di ka mangutana nga no itabi. Kaya kung atong mutana ka sa gawas kong ipahayag, that is misleading. So muna Mr. Monitor, ang maong 2 minutes. 10 minutes na cross-examination. 1 minute. Okay. 10 minutes. Cross-examination. To the negative side. Tanawa sa matudi mo. Okay. Ang iglesia ang gitukod ni Kristo, Iglesia Katolika, Apostolika Romana, mao na imong tima nga gipamatudan. Iglesia Katolika. Iglesia Katolika lagi. Mao na estima imong gipamatudan. Karon, ang pangutana nako nimo, tinuod ba ang gitukod ni Kristong Iglesia Katolika Apostolika Romana? Tinuod o dili? Tinuod. Tinuod. Karon, kaya ang atong tema, sumala man sa Biblia o referensya, mubasa dyan ko referensya. Kunya ka ng referensya, inyo ning basaw, di ko kalikay ani. Mubasa ng referensya,
Kunya, ini ko man ako, pangutana ko nimo. Okay. Inyo man Premise. referensya, Catholic, religion, doctrine, and practice. Nagingon diri sa inyong libro nga Katoliko nga ang gitukod ni Kristo, wa man magingon nga inyo ni libro ha. Ang gitukod ni Kristo 329. Dara. Ang gingon sa inyong bisahon, inyo ni libro ha kay dili ni Katoliko man ni libro ha. Inyo religion, doctrine, and practice. Ang nagsulat na ni si Pare Kasili. Ang gingon ni Kasili, akong basahon ha. Kung Katoliko gani gikuan ni Kasili, nindot tayo. Pero unsa may gikuan ni pangutana, ako sa ni basahon. Aron masabtan sa nangaminaw. Kaya ang imo ra bang ipamatudan, Iglesia Katolika ko. Pangutana ni mo. Mo lagi ako dili ako sa ni basahon. Premise. 1 minute man. Ang dili ako basahon sa ni nako. Sulod na sa 15 minutes. Masulod 1 minute. Dili. 10 minutes ang pangutana. 10 minutes ang tanan kinatubukan. Karon, ang pangutana nako mao. Ang pangutana ang pangutana nako mao. Nag-ingon si Pare Kasili na ang gitukod ni Kristong Iglesia, Iglesia ni Kristo. Wa man mangingon nga Iglesia Katolika. Asa may namakak ninyo? Ikaw nga nag-ingon nga Katoliko gitukod ni Kristo o kini inyong pare nagsulting nga ang gitukod ni Kristo, Iglesia ni Kristo. Hindot yung pangutana ni mo. Ang tubag. tubag. Pasugo mo gasin yun. Pasugo. Dili ang Di, ang tubag ako. ang akong pangutana ginsay na makak ninyo. Wa mamakak ang pare. Pasugo. Wa mamakak ang pare. Ikaw may namakak. Tara. Patubaga. The Church of Christ is the Catholic Church. Kanang Iglesia ni Cristo, mo na Iglesia Katolika. Klaro kayo mo? Pasugo magasin July to August. Isa. The Church of Christ is the Catholic Church. Bas kanang libro ha, laban na namo. Natubag na mo tanan mo. Unsa may gitukod ni Kristo, Iglesia Katolika o Iglesia Katolika. Di yung ka Iglesia ni Kristo. Kanang Iglesia ni Cristo. mga higala. Iglesia Katolika. Iglesia, uyo na siya. Yara. Nga ang gitukod ni Kristo, Iglesia ni Kristo. Iglesia Katolika. Mga higala, pildi na. Pildi na ni. Isa. Iglesia, iyang gipamatunan, Iglesia Katolika. Hindi. Ano ganong Yung mga gipamatunan? matudan. Maynaw. Kanang Iglesia ni Cristo ang gikuan ni Kasili. Mo na Iglesia Katolika. The Church of Christ is the Catholic Church. Pasugo magasin July to August 1988. Ang imong pasugo, ang mong laban, imong labas Katoliko. Dili na tinuod. Kana mga higala, iyang kuan. Dili na tinuod. Nalutan ako ni mo kinsay na makak, di gamit ka makak. Mana, tabaga. Ang akong kamutan na, kinsay na makak ninyo. Dili kay i-appeal ko nimo. Kinsay na makak ninyo kay nag-ingon man si Kasili nga ang tukod ni Kristo, Iglesia ni Kristo. Ang akong kamutan na, kinsay na makak ninyo kay nimo Katoliko may Ang gitukod. pare, wala mamakak. Ang ipasakot sa pare, Church of Christ, mo na Wa na mamakak. Wa mamakak ha. The Wa Church mamakak. of Christ is the Catholic Church. Diya mga idala. Ang tubag ni Iglesia ni Kristo diya ang Mong gitukod. ni- Katolikong simbahan. Wa magingon ni Katoliko. Kino niyo pasugo. Wa. Dili na ba? Ako masahon. Even the circular historians at direct timelines between the Catholic Church and Apostles leading to the conclusion Ipasaka the Church of Christ is the Catholic Church. Kay basa. Okay, basa. Klaro na. Kani ba ya pasugo ni siya? Lungsong ka. Oh, ini siya. Ingon, sa pasugo lagi. Klaro na to ni siya. Basi petition ba na siya? Wala din i-petition. Potasyon na siya. Kahit pasugo ta, mulaban nun ta sa Luya ni mo. Pero nagbayag man din nga ang Iglesia ni Cristo, ang Katoliko. Katoliko. ni Cristo. Usap ka. Sayop naki. Pangutana. Wala. Survey ka, pangutana. Paliho, basaha. Ipabasa sa nila. Tani. Basahon na to ni Karo niya. Kare o kare. Nakaitan na siya. Anong pangutana mo na?
Kani ba nga lang Iglesia Katolika Apostolika Romana? Di managikan gikan na ninyo o gikan na ni Kristo? Nas Biblia. Di ka sa Biblia? Oh, nas Biblia. Ha? Nas Biblia. Kung mabasa ko sa inyong libro nga nag-ingon nga kanang ngalang Iglesia Katolika dili na gikan ni Kristo, dawaton mong dili na ka. Biblia lagi. Oh, Referensya atong Biblia man lagi. referensya ang atong Biblia o referensya. Referensya. Di ako referensya. Okay. Inyo man dili niya mo. Ito ba ningon mo nga? Outside the Bible, lili ni Kristo. Pero inside the Bible, gika ni Kristo. Ato pa sa Oh, Antima, sumala sa Biblia. referensya. Putana. Busa, dias referensya. Ang pangutana ko Wali naman mo ha. kinsa may diin manigikan kaning ngalang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Sumala sa Biblia, Gikan ni nas Kristo. Biblia, gika ni Kristo. Oh, gikan ni Kristo. Wa mga igala, wa gi mabasa sa Biblia. Gina, pangutana din ni Herman ka. Naratol. Sige, basahin na, pangutan na. Nag-ingon man siya Moderator. nga dili gikan kuno na ni Kristo ato basahon. Inyo ni libro ha. Ilan libro? 5 minutes more to go. 5 minutes na lang. 5 minutes. Dara. Dara. Ugat kayo. Dara. Kaning libro ha. Sinuwat ni sa pare Juan Trinidad. Unsa gingon ni Juan Trinidad? Pangutana. Dili. Ako masabasahon kay mo man gingon. Kay mo man ka nga agdikan na ni Kristo akong basahon, yaw sa akong mutana. Para hindi kayo madukay, mahurot yung 5 minutes. Ano sila. Para fresh na lang yung pangutan. Nag-ingon 316. Nag-ingon siya. Hindi galing kay Jesus ang pangalang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ang pangutanan nako mao. Nag-ingon ka nga ang kanang pangalan gikan ni Kristo. Ang inyong basahon nag-ingon nga ang pangalang Iglesia Katolika Romana dili gikan ni Kristo. Kinsa may namakak ninyo? Kinsa na makak Bakit sa ninyo? bus yung gibasa? Tubag. Kano yung gibasa? Sinulat na na sa Comment. Kaya imong ako na Basta tubag na, tubag na niya. Relative na gani. Ang imong gibasa libro so sa kata pare. Pare. So sa to ba? Okay, Dili kang Kristo kay ito sa pare gud. So mo na nga ingon ka dili kang Kristo pare. Pero sa Biblia ngay mabasa. Asa mabasa? Klaro kayo. The Kingdom of Christ in the Catholic Church. Klaro. Saged. Daniel 2:44. Klaro kayo. Isa. The Kingdom of Christ in the Catholic Church. Nga dili gyud malumpag. Nya Biblia man eh. Sa to pa pulong sa Dios. So ang Katolikong simbahan gitukod ni Kristo. The Kingdom of Christ in the Catholic Church. Oh. Sa to pa Basta ka. oh no. Daniel 2:44. Atong laron. Ay Daniel 2:44 sa Duay Rims Bible. Tanawan ninyo nabay Iglesia Katolika ha. Wag down. Tara. Atong tigapon. Pabasa ni Mr. Moderator. Oo. Biblia. Biblia ko ni. Brad, kilong-kilong ilgisan sa Bible. Di ba ni Biblia ni? Okay, imo na Biblia. tigapon na to. Tara oh. Oh. Now, the Kingdom of Christ in the Catholic Church. Daniel 2:44. So in the Catholic Church. The Kingdom of Christ in the Catholic Church. Iwagi. Tayo pa ito, klaro na ito be. Katong the Kingdom of Christ. Asa ba ito na? Footnote to sa verse. Right. Na may verse. Verse ha. Oh. 2:44. Ayan. Tara oh. Daniel. Oh, na? Tara. Daniel 44. Tara. Mr. Moderator, basa. Ikang basa. Di ko kabasa. Tara na. Eh, gamay kayo. Tara. Okay, class. Oh, na. Okay. Ikaw basa, Brad. Tara. Ay, hey, kabasa rin. Wama ko. Oh, ay ba sige. Moderator. Basa. Ikaw basa si. Oh, na. Basa. The kingdom of Christ in the Catholic Church, Tara. which cannot be destroyed. Ay, isa. Klaro, no? Okay, isa. Oh. Ay, isa. Tanawan na. Tara. Dili ba sa Bersikulo ba ito ni bersikulo? komentaryo diri sa Bersikulo? komentaryo na siya sa Parensya mo rin na. Komentaryo. Apil mo na. Di ba na? Basa. Apil mo na. Oh, bersikulo. Ay, bersikulo.
Gibuta ang bersikulo pero naay komentaryo siya. bersikulo. Komentaryo siya. Ya, basa. Bersikulo. Bisa monitor, basa. Komentaryo Basa. Daniel 2:44. Basa. Pareho. Basa. Pwede pa ipabasa niya ang Daniel 42 sa mismong Biblia, dili putnot. The kingdom Oh, Of Christ. The kingdom of Christ in the Catholic Church which cannot be destroyed. Okay, basa kayo mo, sir monitor. Naay bersikulo. Footnote siya. Dili tikas. Dahil gipirmahan. Definition. Biblia o referensya. Yung sa mga footnotes. To this English version. Bersikulo ay mong Oh, binasa. Footnotes give information intended to the help the reader understand the meaning of the text. Okay. Oh, klaro, ano, to this English version, Nehemiah 8:8 explain the meaning, what is written in the text. Ay, bersikulo. Okay. Huwag kayo mabasa. Kita na lang, ang ibasa niya, dili gud ang bersikulo, kundi explanation sa bersikulo. Sus, Biblia. Dili na. Apil ka, Biblia, referensya. Ilang itong hubad, di siyempre ang Ay, mabasa. Sunod po na tanaw. Ano yung oras? Wala na ilabot Biblia na. Ayaw pag ibasangin nga nanas Biblia. Kanan Daniel. Time na. Okay. Ano yata sa barok? Sa Iglesia ni Cristo, pagsumpa. Mga higala. Sugod na time. Alas 5:45. Muhunong. Muhunong ni sa alas 5. Okay. 20 minutes. Mga higala, ako na ni Barok. Mga higala, ang mga sitas, ang mga bersikulos Biblia nga iyang gihatag na kung Krista, wa gyoy Iglesia Katolika. Wa gay Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ang tema sumala sa Biblia og diferensya. Apan sa Biblia wa gi mabasang Iglesia Katolika Apostolika Romana sa usa ka bersikulo. Mapamatian ninyo ang iyang gipamatuod. Pagsaw nimbasa og Mateo 16:18 na iglesia, nimbasa og uban nga mga sitas nga na Roma, abi nang Romana, gidugtong-dugtong ba mura ba ning kaning ato ikson mura ning nagasimbol og sikleta, ha, pero nobila sunod ligid, mo ni yang bagay. Pero mga higala, ni agay basahon ni Sok Fernandez, Catholic Defender, Presidente, Mayor pa dyan sa Talisay. Unsa may kaingon niya, ang ikaila sa matod na iglesia atong susiyon. Kay niingon man sila, ilanan ya. Ako ning gubo niya pamatod na dili din na iglesia Katolika. Kay ang iglesia Katolika na may ang matod ko ng iglesia ingon si Sok na ay timailhan atong basahon. Aron dili mo makaingon nga nagtutambutang. Kuan ha kay ang tema. Dili, ingon mo nga kan. Okay pa na siya. Madaan na siya. Ano man, kay ang giingon sa inyong basahon, nagpamatuod yung ka nga Iglesia Katolika, Apostolika Romana, mo'y tinuod. Pero unsa may gitudlo ni Sok Fernandez, kini kay si Sok lang napadagan na ang gihatag na timailan sa ikaila sa matuod nga iglesyang tinuko ni Kristo, una nagkahiusa. Niyaman. Unsa man ang timaan o marka sa matuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo. Matud pa ni Sok, unsa may iyang gingon diri nga pan. Number 1, panagiusa. Panagiusa gido. Nya ang ikaduha, balaan. Ato ning susihon kung pasado ba ang Iglesia Katolika sa panagiusa o pagkabalaan. Ha? Ato ni susihon, Brad. Ha? Brad, moderator. Susihon ko niya. Pero, Klaro na to kay. Antima, wa may balaan. Mudagan naman ka. Mudagan naman ka nga to sa iyang karakteristik. O sa iyang kato. Unsa gumano ka diyo? Ang kwan ba kanang iya ba kinaiya na. Antima, tanawan. Dili, may mo kaya
Sa pero ayaw na explain na tanan ng kuha. Dili na Yang batasan o kinaiya, kabalaan na. Bukod na ta. Ang giingon ni So, ang ikailagyod sa ang ikailagyod sa matod nga iglesia. Balaan. Ang una nagkahiusa. Karon nagkahiusa ba ni Catholic Defender? Wa dinhi lang sa plaza. Sa wala na yabot dino. Outsiders tima. Ayaw gisgutin na. Dili ako rin sa silhon kay may gingon nga ikailas tilong nga iglesia, brad. Saon man ato pagkaila sa matod nga iglesia. Dato ni sa silhon. Di ba man? Sugot ba ka nga Indra na? Pao man iti. Wala ko sugot pa mo nga. Iapil na nga. Dili. Misleading kay kaya nga akong stand kanina na what I discuss or presented, it is my standpoint. Huwag ko mo pahayag og one holy Catholic Apostolic Church. Ang ipahayag ng Rosamas Kipirmahan, Catholic are founded by Christ. Klaro, ana. Kung dili ka kahatag, kinsan nito ko na. Mo may debatihan. Nagpahayag mo ko upat ka marka. Dili lagi. Mao man ay gitudlo sa inyong Katoliko. Mao man ay gitudlo nga ang ikailas matod nga iglesia. Wa man siya magpahayag. Susok man eh. Wa man siya magpahayag. Huwag mong pahayag. Ang isabutan ninyo na pamatudan sa usa nga ang Karumanong Katoliko may tinuod nga iglesia. Dito ko. Dili na mamayong hisgutan ng iyang mga binuhatan, mapilyur man sa dili. Wala lang po tinuhatan. Wala lang ang binuhatan ng mga tao nga ang mga tao nga nakasala. Klaro ba? Himong ni karon nga sayop na siya. Sakto iglesia ni Cristo dili. Dili ko mismo tong iglesia ng Kristo kay moingo man yan nga supak na kay ang mga iglesia Katolika mo yun. Wa may labo Pero na mismo ka. Mismo karon. Mismo. Mapesa na mo mismo ka. Kani ako ni Musahon. Sige. Ayaw lang ang mga batasan karakteristik sa iglesia. Dili mangutan. Kupalang ang iyang iglesia ay bakal na iglesia. Maulag. Ako ni Imo ni karon Mr. Monitor, ang akong libro dili tinuod mo ni mo daw. Isgot mga Catholic Defender sa kuno. Dili tinod. Dili tinod na sinulat iso. Awan niya pero Dili man magmamasig. out na siya gamay sa mga. Ang riboto yun ni mo katulad. Lain gibati na sa Ang mga referensya nga yung gigamit, mati. Okay. Ato tas balaan kay gisgutan man ang iglesia sa daan. Dili gyapon sesyon. Balaan ba diyo? Dili ba? Pasado ba? Wa na labot pasado mo diba? Basta kay mao gitukod. Mapilyur magdili, basta mao gitukod. Dili gahon. mo diritor. Aron akong manigar nga dili na tinuod. Ako na tong binuhatan kay nagtuko sila. Yan. Ang tinuod, wa may mabasa sa Biblia nga Iglesia Katolika. Ano lang? Wa man. Sayang gihatag Ayaw lang ang binuhatan. Ngoy. Way labot. Way labot sa isyo. Way labot sa isyo. ang mga sitas na iyang gihatag nako. Una, Daniel 2:42. 2:44. Wa may Iglesia Katolika. Nanlimpo mo siyang igamit niya. Ay, Paul, ayaw gino na. Ay, way klaro, nalimbong magyot. Ano ka na? Tunal pa yan basa. Pirmahan ninyo kung nasa Biblia man. Ang gipirmahan sa mga Biblia, wala mo ito. Kalitan wagi. Ay, siya. Sa inyong ipirmahan, wasad magingon diri nga way labot ang putnot. Agay! Pero, kamo na magunaw na nga ang gibasa
nabasa niyang footnote. Mga higala, sa tinuod lang. Ang iya ka rin, Daniel 2:42. Paputol ko sa mga na Iglesia Katolika. Ayaw ng footnote. Kaya laban naman na sa Iglesia Katolika. Kani, Mateo 16:18. Na Iglesia, pero way Katolika, Apostolika Romana. Naaman eh, yaman ang sitas, Wa may Iglesia Katolika, Apostolika Romana. Daraman na siyang ba ka Iglesia Katolika. Sakto na, Dini sa buhat 4:18 yang ibutang. Wa may Iglesia Katolika dinhi. Wa may usaw na nako ni. Wa man jud ni yang gipamatuod. Puros man ni bakak, puros ni butbot ang sulti ni. okay na, butbot, pero dili butboton. Okay na. Lucas 4:14. Wa may Iglesia Katolika. Basa na to nabay ka. Ikaw na lang mo. Sakto birada. Isa may Pirata dyan. Wa may Iglesia Katolika kaniyang giyata na sila. Ay, kalimut sa time. Lucas atong basahan na. Okay, basa ba? Basa, may ano ni Birma? Tanaw na to kung naabay Iglesia Katolika. Ilang minutes? 12 minutes. May paling si Jesus sa gahom sa Espiritu ngadto sa Galilea. Huwag nagsan niya ang iyang kamangkatan sa Mga na nagkakuan. Na Iglesia Katolika. Sa iyong ibasa ka. Naay putol. Okay, Lucas 23:5. Lucas 23:5 naabay Iglesia Katolika. Lucas. Usa si Tasa, Lucas 23:5. 23:5. Tanaw na to. 25. Huwag yung Iglesia Katolika sa Biblia. basa. Apan sila misamot pa sa pag-ingon. Nagsugyot siya sa katawhan nga nagatudlo sa tibuok nga Judea at sukad sa Galilea bisan hangtod ni ining dapita. Kiriot. Huwag yung Iglesia Katolika. Nay putol. Putol gyud. Huwag yung Iglesia Katolika. 9:31 kung naabay Iglesia Katolika. Ano na to? Sa si Tasa? Sige lang, pangutbot pa ang Iglesia. Dito ko ang Kristo. Pero huwag yun. Huwag yung mabasa sa Biblia. Sita sa Sita. Diri baba. Si Tasa. 9:31 31 sa buhat. buhat. 31. Pablo na. 31. Kanya ang mga iglesia nagabaton o pagigdait sa tibuok na Judea o Galilea o Samaria nga gipalig-on sila o sa nagagawi sa kahadlok sa Ginoo o sa kalipay sa Espiritu Santo mingsanay sila. La Iglesia Katolika. Huwag yun. Mingsanay sa tulog. Usa mga higala, ang tanan nga bersikulo nga iyang gihatag. Wag yun. Wag Iglesia Katolika, Apostolika Romana. Wag yun. Bisag unsaon pa na. Wag yun. Unya, ningingon pag yun siya nga
ang iglesia ni Kristo kuno na ipasugo nga nagingon jud ang gitukod sa iglesia, ang gitukod kuno ni Kristo, iglesia Katolika. Buti to sa giingon sa ministro sa ilang libro na may pasugo. Na may pasugo na katong iyang gikuan na pasugo basahon. Buti na. Dili kay ang iglesia nabuag na lang mga ministro nga moingon nga ang iglesia Katolika tinukod ni Kristo. Asa man to? Una ninyo, bugo ba ng ministro sa iglesia ni Kristo? Pero nga naman, iyan ang gisirukan, diputol mga itsal. Na dili, 171. 171. Oh. 171 oh. 171. Ministro. Kanang nagingon nga ang Iglesia Katolika tinukod ni Kristo matod pas pasugo. Di Catholic mentor na, Catholic mentor. And defenders sultir nas Katoliko, isuat dari pasugo, ikutid ba? Pero na The Catholic Church, they say, nagingon ko no ang Catholic Church. The Catholic Church, they say, they say is that the church founded by Jesus almost 2,000 years ago, and to verify their claim, they quickly point to the list of bishops of Rome who have stood after him. Diri Ano mo gisinabot Dewa mo? sa diri. Sinabutan mo. Dalawa. So, Catholic they say. Kamoy nagingon ana. Kagisulat sa pasugo. Dili kay kami bukuan na mo sa iglesia sulat. Pero nasulat sa puso. Matakalam ang iyang Dising ang naman. prove that the Catholic Church really is the church built by Christ. Catholic mentor and defenders mao na nagsulti nga ang Iglesia Katolika tinukod ni Kristo. Isulti lang as ministro. Pero kinsa may nagsulti Laban ana? ang ministro. Kamo gikutid na. Oras. Saan man mo? Sa mga igala, ang iyang pagpamatuod nga Iglesia Katolika mao tinukod ni Kristo. Wa gyud. Wa gyud bisag usa ka putol. Wa gyud. Ngano man? Teka ng Katolika, Apostolika Romana, imbento na. Ato masahon. Imbento na. Isa nag-imbento ana. Ano ato masahon? Dili si Kristo ang nagtukod na kundi giimbento la na 500. Imbento gani siya ay nakauna. Siya ay nakauna sa mga pangalan kay imbento man. 550. Ang simbahan naman. Idritso ko na lang ito ay upang idiin ang pagkakaisa sa iglesia pambuong sanlibutan. Kaya inimbento ni Ignacio. Kisa nag-imbento ang Iglesia Katolika. Ignacio. Pero sa dili si Kristo, mo nang giingon sa pare, nga kanang nga lang Iglesia Katolika, dili na di ka ni Kristo. Sa wala yung referensya. Kaning referensya, Book of Reference. Ito na, inyo. Kani Book of Reference, niya ang tanang libros Katoliko. Di kung paano mo kay 119 ka libro. Madana na akong 119 ka libro. Nagdalan ko kila unsay kamatuoran na kining ni kining para tong binti bay kani religion doctrine and practice ni ani na pay dana ko mga referensya nga ni kanada na ko kaning uban nga wa na ko badada dinhi ko na lang ibasa pero unsay giingon dire ang Iglesia Katolika imbento na ni Ignacio kay kanang iglesia gidugang ra na ni Ignacio ni adtong 110 si gidugang ra na ni Ignacio di adtong 110 kaya simbol ba mura ba ni simbol bisikleta iglesia giimbento atong 110 muna giimbento na
gidugangan niya o Katolika o na siya imbento na kanang Iglesia Katolika imbento na ni Ignacio dili na kang Kristo gusto ang gingon sa pare nga kanang Iglesia Katolika dili na di ka ni Kristo ano man 5 minutes kay more to imbento go. ramadhan na Ignacio kaya atong sintujes usa kanang Iglesia Katolika nga gipamutan ni Juan wa gyud kay mabasa ang Iglesia Katolika tanang bersikulo akong gilista tanang bersikulo nga iyang gigamit akong gilista Daniel basahon na to balik ang Daniel kay iyar ba itong basa putnot aretas dili putnot Daniel 2:44 basahon na to pagbalik ang Daniel 2:44 kung na ba Iglesia Katolika sige Wala na. 5 minutes siya lang. Daniel 2:24. Oh, Daniel Diyos pa rin ito. Paminawa niyo kung na ba Iglesia Katolika. Kaya kung na Iglesia na Katolika, hindi na ko. Pero, wa may Iglesia Katolika. Sige malag sulting na wa man. Oh. Daniel 2:24. O sa mga adlaw niya ng mga Maria. ang Diyos sa langit magatukod usab ka gingharian Oo, dili kayo tulumpag Oh. ni ang gahom niya na mahibilin sa lain nga katawhan Oh. apan kini madugmog o bagaot-ot niining tanan nga mga gingharian o kini mulungtad sa walay katapusan. Oh. Utol. Wa ni siya kasabot na kayo kaya. Tiwas sa plan. Wa na. Ang gingon niya Daniel 2:44 kuno Iglesia Katolika kunya kun imo ning basahon sa ibabaw naghisgot na sa Daniel naghisgot na og mga puthaw ug kanang mga kulunon unsa may simbolo anang puthaw gubat sa ato pa dili di relihiyon ang gitukod sa Dios kundi gingharian nga para sa Amerika o sa ginana na Russia o na pasabot wa na magpasabot nga relihiyon pero unsa ilang pagpasabot relihiyon kuno na Katoliko kuno na ilaran ng pamulo nga Katoliko pero sinis Biblia wa gyud Iglesia Katolika ang gitukod sa Dios kuno gingharian pero unsa man ang gingharian dili na relihiyon nga gingharian kundi naghisgot mo ng putaw nagsimbolo ng putaw og mga armas sa ato pa gingharian ni nga pareha sa Amerika pareha sa Russia pareha sa China mo na gitukod sa Ginoo diya mo na ibuot ipasabot diya sa Daniel dili na relihiyon nya ilamang gingo nga relihiyon na mao kuno ng Iglesia Katolika mo na usa ka doktrina nga sayop ngano man ilamang gihatagan og sayop nga kaulugan ang nakasulat sa Biblia wa king relihiyon nga gibutang diya Daniel 2:44 nag-isgot tinuuna o mga armas ang relihiyon ba magkuhan din ng armas magpabrika din ng armas nga dili man kana relihiyon dili man na gubat para sa pakusog pinatyanay kundi sa katarungan ra na pero nag-isgot kung imong isgutan ang ibabaw naghisgot ka na gingharian nga naay gihimong puthaw sa manang puthaw mga armas pa na simbolo ba sa armas 2 minutes more. o na ba nga idala ang iyang pagpamatog na Iglesia Katolika tinuon na Iglesia Tinukod ni Cristo wag yung kay mabasa sa Biblia na kamaturan pila ka minuto niyang barog iyaning ki hatag na konsultasa wag yung Iglesia Katolika Apostolika Romana wag yung Iglesia Katolika 1 minute more. wag yung Iglesia Katolika Apostolika Romana busa nagpamatuod sa wala busa kung saan nagpapagguba nga wag yung Iglesia Katolika buguba tako pinaagi sa pagila sa tinuod nga Iglesia ang gitudlo ni Pakalso di siyang sugod Makalso. ni
ni Bacalso, ni Juan, ni Sok Fernandez. Kay si Sok Fernandez o si Bacalso nagdebate. Sa ato pa, dili na pasado sa gitudlo niya nga ang matubig kisang tinukod ni Cristo nagkahiusa. Dili na tinuod. Kay kung nagkahiusa pa, kani si Sok o si Bacalso din kani magdebate. Okay, Mr. Loreto. Okay. Negative side, 20 minutes. Pahayag. Ang Sunod, 10 Sa minutes. 10 minutes. Agipirmahan. Ang Iglesia Katolika nagituko ni Kristo sa mga Biblia Diferensya. Yang negative side mo nigar gyud nga dili si Kristo gitukod. Simple kayong pangutana, common begini. Kung dili si Kristo may katukod, makahatag ka ba kinsang tawana mo nagtukod? Unsang liburuha, unsang tuiga gitukod ug asang lugaraha. Sa Britain Natupag. Kinsang tao if Jesus Christ is the founder of the Catholic Tubag, Church. ay nang usbag. Who is the founder of the Catholic Church? Tubag. Kaning Iglesia Katolika mga higala, wa ni tukura o diha-diha dayon na himong Iglesia Katolika. Mr. Monitor, ang Pangutanan niya, kinsang tawanan nagtukod? Kung iskutan ang pagtukod, imbinto na ni Ignacio. Way nagtukod na. Way na tukuran ni Kristo kay ang Iglesia Katolika imbinto ra na ni Mr. Ignacio. Monitor, kanong ibinto og founder pareha dili? Mo lagi nga kanang. Diba, pareha ba na? Wa lagi nagtukod sa Iglesia Dili Katolika. ba? Dili si Kristo nagtukod sa Kung Iglesia. dili si Kristo, kinsa man? Ang nagtukod, ang imbinto ra na sa mga Wa pare. ka mangutana og imbinto, Adlok ka ba sa mo kinsa may nagtukod sa Katoliko kung dili si Kristo? Pander ba, pander? Ang founder ba? Founder! Wa lagi na. Ayaw na imbinto, founder! Ang gitukod ni Kristo dili Iglesia Katolika. Ang gitukod ni Kristo, paminaw ang gitukod ni Kristo, Iglesia ni Kristo sumala ni Pablo. Oy, nisimbang na! Bumarog mo na! Di na pauta na ba nimo? Okay na. Pauta na ba? Tubag mo niya, tubag. Tubag na niya. Asan to ba? Dili na wala. Saan to ba? Di ka maghatag og tao. Nga doon ni nagtukod, nalain sa Iglesia Katolika. Ang Iglesia Katolika wa ginatukuran ni Kristo. Kung nila si Kristo, kinsa lagi katukod? Ato basahon. Kinsa katukod? Binuiter, patawag, kinsa tawa na? Sagay, diferensya. Oo, kinsa tawa na? Basa. Kaya, kinsa tawa na? Ngan? Single person. Single person. Kinsa? Mr. Monitor, single person pagkita na, kinsa? Tao ba? Sa pamay dugaya na. Niya. Wala, di nakakadugay mo kayo. Oh, wala dugay kayo. Hindi naman tubag hantod Sa kayo. buhon lang ako tubag. Na, si kinsa tawa na? Single person. Cleminate start nagsultihan niya. Dili man ang Sige. tawa na. Kanus ang iyang pangutan na kanus ako. Kinsa tawa na nagtukod? Kanuhan na. Oh. Ang mga obispo nga nagkatigom dito sa Vaticano. Mga plural man na. Oh, single person. Kinsa? Nabuot ka sa iyong Maganda ka. bisiti! Nabuot ka sa iyong libro nga. Ang dito, ang nagtukod na mga kapapahan. Ano sa mga Doon na nila yung obispo. Sa kapatukuran si Man. maula din ang simbolo ng Doon na ba yung obispo? Kaya simbolo din ng Iglesia Katolika. Ang simbolo at tukura. Ano? So, pagkatana, di mo Sunod pangutana. Di siya makatag individual. pagkatana. Sunod pangutana. Ano saan ang natukod ng Iglesia Katolika? Sira yung mangutana. Matod pa nimo walay mabasa Catholic Church sa Biblia simbahan Katoliko. Mr. Bretor, kung na ako'y mabasa sa Biblia, Ano sa manang Biblia? sambot ka kapiling ni Putiha. Tana. Ay, dito, dili ni Duay. Kung na ako'y mabasa sa libro at simbahan Katoliko, pili kasi bate. Usap na Biblia. Usap na Bible ko. Oo, sa Biblia. Kung na ako'y mabasa, Mr. Bretor, sa Biblia, simbahan Karina Katoliko. lang Biblia ha. Karina Ang tema, watag base sa usalang ka Biblia. Oo. Di ba, Mr. Bretor? okay. Kung matod pa mo kanina, walay mabasa simbahan Katoliko Biblia. Tinoda dili.
wa lagi magtukod si Kristo o way mabasa na si Kristo nagtukod og Iglesia Katolika Apostolika Romana. Way mabasa. Akaran ko na ako mabasa Katolikso. Unsa man Biblia? Sige. Basa. Okay, Una yung mabasa. Mga Katoliko ka. Unsa ang bersikulo? Ano yung mabasa? Unsa ang bersikulo? Ako na ako mabasa ba? Kumagay. Unsa ang bersikulo kaya kung basahon dire? Ano siya mamutan na? Ako yung mangutan na. Ang bersikulo. Mr. Will, ano siya may mangutan na? Ako may mangutan na. Ay, ka lagi ng utana. Nangutana ko unsa ang bersikulo ay basahon. Mabasa sa Biblia. Simbahan Katoliko. O yun ka, pili ka hindi ba tiya? Wala di unsa Kaya lagi. ugat mga kanina, ugat mo Unsa mabasa. lagi nang kuan ka basahon dire. Saan ka? Unsa bersikulo? Bersikulo. Nakita bersikulo ganun. Mabasa ro ha? Ibon niya ng binuhat ng Biblia. Binuhat ko. Lalo ito Biblia ang igikuan. Sabi ng Biblia, unsa yan? Okay. Simbahang Katoliko. Unsa? Visayas. Oh? Simbahan Katoliko. Unsa bersikulo na? Unsa bersikulo? Oh, ada Jesus Biblia ginaw. Wa kini sebutnot. Oh, ito si simbahan Katoliko. Oh, siya ba basa? Oh, siya siya basa. Basa, ano? Basa, wala ka. Ora. Agoy kaloy. Oh, basa, sige. Kana. Lihay. Basa. Sige. Basa. Para basa. Hiting no, Basa. Siwana. Basa lagi kana. Basa. Bersikulo ni dili. Basa lagi. Basa. Wa may bersikulo. Agoy, ganito ikaw basa. Ikaw basa. Ikaw basa. Oh, ikaw basa. Oh, yan mo. Title po na rin. Oh, title pa lang gani. Wala ka. Oh, oh, no. Basa. Hindi ay mabasa. Oh, Pero uluhan sa kapitulo. 61 no? Oh. Uluhan. Oh, siba no? Hitings. Oh, siba. Bagong Sion kon simbahang Katoliko. Agoy, wala. Klaro na, so Biblia. Hindi ko down. Limbong. Limbong na. Limbong. Limbong na. Klaro ana. Komentaryo, klaro. Komentaryo. Karon. Tanda di ba komentaryo? Ay bersikulo. Wa dili madawat was bersikulo Biblia. Pero nasa Biblia. Nas Biblia. Ya Biblia ni. Unya. Biblia mana? Bersikulo mana? Apa ka Biblia ni? Birahasa. Siapa Biblia apa ni? Kaya ko ikut dalam Biblia ni. Bible ni. Kapitulo na bersikulo. Bible ba ni? Magutan na, may noon. Biblia ba ni? Ay bersikulo. Biblia ni. Okay. Isa. Dili lang na ito pukul. Dili lang pukul. Wala po siya ninyo. Dahil pakutan na. Papunta na. Kay. Saan papunta na? Saan papunta na? Sa napi oras no? Saan papunta na, brother? 3 minutes mo. Matod pa ni Cristo. Papunta na. Sa Mateo 16:18. Say that I will build my church. Tinuod ni dili. At tinuod na. karon. Si Kristo nagingon. Pero why? Lagi, paminaw sa. Paminaw sa. Saan papunta na? Tubag pa ni nako. Tinuod. Yes or no ra? Wapay pangutana. Isa, wapay magtiwas So papunta na. Madbiter ka. Kining Mateo 18 gito ko diri sa Iglesia Morning Catholic Church. Madbiter dili. Dili ko matbitan kay why Catholic Church Karon, sa Biblia. karon kay di man ka madbiter. Kanang Mateo 16:18 nga iglesia kay di man ka madbiter Catholic Church sa unsa man ang simbahan gito ko ni Cristo. Roma 16 ang tubag. Wa ko mo tanang mismo sa Roma 16. Sa Mateo 16:18 kay ningon ka man dili iglesia Katolika unsa man ang simbahan gito ko ni Cristo ngan. Ang gitukod ni Kristo iyang iglesia.
iglesia. Dili. Diha wala gid Unsang iglesia, ha? Sao man ako? Ano ni kaingon mo kan dili Katoliko wa man mo butang. Wa ba na katoliko dia? Akaron, Nay katoliko dia. kay dili man Katoliko. Na may katoliko. Ako'y nangutana. Unsa man kay? Mr. Monitor. Lagi. Sa Mateo 16 verse 18. Okay. Nga ni-admit siya nga usa ka simbang ito ko ni Kristo. Pangutana, mo-admit ba ka Katoliko? So, dili. Pangutana, kung dili Katoliko ang simbang ito ko ni Kristo sa Mateo 16. Unsay ngalan? Unsay ngalan sa simbang iyang ito ko. Sumala sa Biblia. Diferensya di ka. Matiri sa Biblia kung pangutana. Tumaga! Mara ka na siya. Usa. Usa ngalan. Unsay. Usa ngalan. Unsay ngalan niya. Ana, loin gaga. Loin kayo. Tanawa. Ang akong basahon mga higala, libro yung katoliko. Oo. Libro yung Biblia, Biblia, yun. Unsa ko na ngalan sa iglesyang gituko ni Kristo. Aniya. Aniya. Guys, 18. Di Mateo 18, Mr. Monitor. May patubag. Mamaya ang pangutana. Wa man na iglesia katolika sa 18. Pero unsa may nakasulat sa Yung Biblia. kay, kung ka na ikitukod. Ya lagi gituko. Ya, kung sa may simbahan na ikitukod. Aniya, aniya. Baga. Pablo, kamutan ng Pablo. Nangutan na ba ka sa Roma 16? Wala. Guys? Mateo 16, sa may pangutana. Na-record na. Wala di iglesia katolika nangutana. Karon kay wala. Unsay ngalan? Kay wala iglesia katolika. Mauni nga, ang Ang tuba, ang pangutana na ko. Biblia katoliko. Katolikong edisyon. Lagi. Di ka musumpa ka ni katoliko man eh. Unsa may ngalan? Pangutana kayo. Mga batian kayo ng mga banal Ikaw na mo hari. ninungutan na. Kinukumusta kayo sa lahat ng wa ko iglesia ni Kristo. Wa kamutan ng Inyo Roman din 16. masahod. Wa kamutan ng Roman Makalan di 16. say. Wa may iglesia katolika. Ang iyang pangutan sa Mateo 16. 18. Kung dili na siya Romano Katoliko, sa may ngana ng iglesia. ha? Mo na pangutana na ko. Klaro. Tubaga di. Unsa? Ah, Kung dili, Romano Katoliko, sa ngalan. Unya ang tubag. Materi sa Di ang tubag. Materi sa Di ang tubag sa inyong libro. Kung usay ngalan na ng Mr. Monitor, relihiyon na. Materi sa kung Adlo ko siya mudagan ano inyong Biblia oh. Biblia Katoliko. Roma ni Yung tubag sa pangutana. Iglesia ni Kristo. Simbang ka. Kana Iglesia ni Kristo. Lagi ang iyang gipangutan. Ano pangutana? Kung ka mo tubag. Kaya, sino pangutana? Why babasa ang Sundan ko Iglesia ng- Katolika sa? Wa mo gyud matubag. Okay, tablaw na to. Sa Mateo 16:18, why Romano Katoliko nga wa sa iglesia ng Kristo. Tabla ta. Ano karon? Sa Ang ilang Sino pangutana? Ang Roma 16. Mabasa ba ang Roma 16? Mga iglesia ni Kristo, iglesia ni Kristo. Ha? Inyong basahon. Dili ba? Ang Roman 16:16 usay na sulat. Mga iglesia ni Kristo, iglesia ni Kristo. Iglesia ni Kristo. Tama ba? Sa Mga gay, di na mga. Kung may mga iglesia. Ay mga ay basahon. time na. Time na. Okay. Ano time? Ano time? 5 to 10. Mga higala. Wabot, mo pwede Kani akong kaupang ang to 10. Brother friend, nangisog siya kaayo nga ang gitukod ni Kristong Iglesia, Iglesia Katolika. Wa di mabasa siya. Di man ng mga sitas nga iyang gihatag nako. Wa gyud ko kabasa og Iglesia Katolika Apostolika Romana. Wa gyud mga higala. Unya, nangutana siya sa Mateo 16:18. Unsa ko nimo na? Wa may gibutang diyang Katoliko. Wa say gibutang diyang Iglesia ni Kristo. Unsa mudagan ta og laing bersikulo kung unsa nang Iglesia ni Kristo. Oh, unsa giwali? Unya ang giwali sa mga apostoles. Oh, kani hubad din Katoliko. Basahan ninyo. Katolikong edisyon pastoral. Oh, inyo ni libro ha. Unsa may gingon dire? Oh. Mga batian kayo
kayo sa banal na halik. Kinukumusta kayo ng lahat ng Iglesia ni Cristo. Why mga lahat ng mga lahat ng Iglesia ni Cristo. Pusa mga igawa. Inyo libro. Ang inyong libro nagpamatuod na ang Iglesia na itukod ni Cristo sa Mateo 16:18. Basahon nimo ang laing bersikulo, laing libro sa Biblia, Iglesia ni Cristo. Wa gyud magingon nga kanang 16:18, wa gyud magingon nga Katolikana, wa gyud. Ang ingon ni Cristo, pagatukoron ko ang ako. Kung Iglesia ang gisgutan, diyan ko na akong Iglesia. Sa diyang diwali na sa mga apostoles, ang diwali sa mga apostoles, wag yun magwali o Iglesia Katolika. Ang diwali, ilang libro. Iglesia. Pusa. Ay, kala. Sa'yo kayo. Ang pagkamatuon Brad Efren. Katakalan patakalang pamatuon. Wag yun mabasa. Maubitaw. Nahadlok sila na akong basahon ang mga ikaila sa matuod na Iglesia. Nahadlok sila kailang akong basahon. Kaning di pa matuod ni Sok, nahadlok sila nga akong basahon. Ububaan pa ang mga libro. Ano man, Mapildim ka kay umlilabot. kung akong basahon, wa maging pasado sa ilang gihatag na timaan. Dili yun makapasar. Ang Iglesia Katolika sa Apostolika Romana. Busa, ako yung gisupak na kanang Iglesia Katolika, dili ginatinog Iglesia. Ngano man, ang unang gihatag nga timaan ni Sok, nagkayosa. Ano silang kayosa? Ang gihatag nga timaan, balaan. Di man sila balaan. Mahadlok mang basahon ako nga di balaan. Kay, grabe man ni kayong gisgutan diri. May tungod sa Katoliko. Munang nahadlok sila nga ako ni basahon. Kini mga referensya na akong gitagana. Ngano man, butal-tal ni silang tanan. Ngano man, ang ikaila sa matod ni Iglesia, matod pa ni Cristo, matod pa ni Apostol Pedro, balaan kay balaan ang nagtukod. Kunya, ang ilang Iglesia dili man balaan. Ang Iglesia nila dili balaan. Ngano man, naigingon ni Liha, ni Jacinto Manahan, na ang Katoliko kriminal, naabay balaan nga kriminal. Nagpapatay og daghang mga tao. 50 milyon ka pamilya ang ipapatay sa simbang Katoliko. Nya, munay balaan. Dili. Wanay labot. Ribatal may ba? Wa naman, ribatal. Bisag ribatal, buha nila labot. Ayaw nang buhat na Iglesia. Obo, dili, aron maila. Kay sila may nagingon, ay kailas matod ni Iglesia balaan. Kung sa ato ng susihon, kanong mahadlok mo, susihon na itong balaan ba na dili ba? Aron makalikay ta. 5 minuto. Okay, ikaw na mo. Okay. 5 minutes na eh. 5 minutes sila kay gabi na. 5 minutes na. Sige. Salamat kayo, Mr. Moderator. Nga ang akong gipabarog na ang Iglesia Katolika gitukod ni Cristo wag ilain. Si Cristo may gitukod. Gikan sa pag-stand ako. Nya pagpungtanan ni pagkilong-kilong membro sa Iglesia ni Manalo. Wa gid siya katubag. Wa gid kaluan sa kuy babarog. Iklaro kayo sa Grigo buhat 9:21, Lucas 4:14, Lucas 23:5, buhat 4:18 nga sa Grigo Katolis or Katolyo pero yung gibasa binisaya ra. O niya ang pangutanan ako bago yung nahuman nabasa po yung Abel sa itong binanggang atbang kung dinis Kristo may gatukod sa Iglesia Katolika Romana kinsa mang tawhana ang nagtukod sa Iglesia Katolika single person wa siya kahatag ihatag ni Saint Ignacio de Loyola nga Saint Ignacio de Loyola sumala sa International Encyclopedia Volume 5 page 168 Catholic Church si Saint Ignacio de Loyola mo'y unang nigamit sa pulong Katoliko outside the Bible may unang nigamit pero inside the Bible na word Katoliko unsa may naay Katoliko ini sa Isaiah 62:1 simbahan Katoliko Isaiah 62:1 wa may uno rin makita o basta 2 may dito sa to ba sus Biblia kaya timana na to ang gipirmahan
Biblia magreferensya. Kung sa kanang footnote, that is a reference. Referensya ka na. Kung pirma mo referensya nga, wala mo ginigari mo. So Daniel 2:44, the kingdom of Christ in the Catholic Church. Klaro kayo, unya ang Roma decides nga ang imong gisitar kanina nga putanan ko sa Mateo 18, wag siya mo tubag nga Katoliko bagdi. Pero kanang Roma decides muna unang Church of Christ sa Jerusalem. Unya ang inyuha, Brad, galimutan, sa Pilipinas ay gituko ni Manalo ato masahon. Dara. Buti ko Mr. Moderator sa pag ini. Referensya man. Dili na mo itima. Christ established the church in the Philippines. Brother Felix Manalo Tanawa. who founded the Church of Christ in the Philippines. Tinuko ng Pilipinas. Unyang Roma di SS Pilipinas ay na. Dito mo na Roma. Gamiton nyo na. Unya, yung rebatal, surprise ata. Dili mo na ko. Dili mo na. Ingo rebatal. Dili mo na may mong tima. Kaya ba yun? Ang tima Iglesia Katolika man. Diyan pakilain. Tara, ikaw ni una rin. Isigot ka niya. Ay na rebatal na. Diyan pakilain, rebatal. Unya, Kunya di ka musugot na kung masaon mga referensya. Karong na nato ni, o outside ba? tara. Roman 16:16, ha? Only Roman 16:16 refers to the first Church of Christ. Referido na sa unang Iglesia ni Lagi Cristo. na po iti. Unya, Ang itudlo na ang bato accuse the merely appropriating mahadlok sila mo. the name Church of Christ is false. Kanang gigamit ng Iglesia ni Cristo baka ka na. Kay Pilipinas na. Pero Iglesia ni Cristo una dito sa Jerusalem. Pasugo mo kasi. Pasugo mo kasi na Marso at April 1981. Pasugo mo kasi. No. Bijoy gino. Pasugo mo kasi Marso at April 1981. Ang Roma says, dili na inyo nga. Ang inyo nga. Felix Manalo Kitukod sa Pilipinas sa Punta Santa na Manila. Yun sila ni Borte. Laro yun. Wala na. Ang ako ipabarong Mr. Moderator. Wa abin maluwat. Katoliko niya na Ano man? Iglesia ni Cristo. Karon. Wa ano yun? Sumala sa Biblia referensya man. Ang International Encyclopedia volume 15 page 20. Roman Catholic Church founded by Christ. Growler Encyclopedia volume 5 page 1. Klaro kayo. Wa ginatanduga. Unya ni pirma siya. Sumala Biblia referensya. Nago referensya. Sa kung sa mga referensya. Roman size nila na inyo. Pilipinas. Muna mga tana kung ako. Kung naabda mas manang Brad Jeffrey Iglesia. Kini Iglesia ni Cristo tinukod sa Pilipinas. O kini Iglesia ni Cristo tinukod sa Jerusalem. Asa may tinukod eh? Tikanggang ka na. Puta na. Kuna pa yung oras.